pagbato og kamatis, pagsyagit sa ilang kasagmuyo ug pagpakita og mga placards nga namasangil nga kurakot nga gobyerno. Mao kini ang atong naabtan atubangan sa buhatan sa Department of Public Works and Highways 7 o DPWH 7, Cebu City District Engineering Office, kung asa mipahigayon og protesta ang mga progresibong grupo karong Biyernes sa buntag Setyembre 5, 2025. Taliwa sa pagtutaligsik, kusganong nanawagan ang mga grupo nga unta manubag ang DPWH na lambigit nga mga kontraktor ug mga opisyales sa gobyerno kabahin niining mga anomalosong flood control projects. Isan pa din sa Cebu, niingon silang walay ghost project. Pero makita nato dinhi sa mga kadalanan, labi na dinhi napita nga tagatuhod ang tubig, so karo kayo ang kapalpakan. Ang DPWH nagpatuman sa nanlaing mga infrastructure project, gi-expose na gani, no? Himo sila og kanang school building nga kung pribado mutukod 1.5 million pero sila mutukod 3.5 million. Karon sang adlaw nagprotesta ang Youth Against Kurakot, Akbayan ug ubang kaalyansa nila nga grupo gawa sa St. Gerard Construction Building sa Pasig City. Din ang mga imahe sa manag-asawang Diskaya ug ang Wawaw Builders owner Mark Alan Arivalo ang gihimong usa sa mga simbolo sa palpak nga flood control projects. Ang maong mga pamasangil sa ghost o substandard projects padayong gipaubos sa investigasyon, samtang ang katawhan way hunong nga nangayo og accountability sa mga nalambigit nga kompanya ug mga opisyal. Ang Sugbo maong ikaduhang lalawigan sa tibuok nasod nga dunay labing daghang flood control projects. Miabot kini og 414 sukad pa ni adtong tuig 2022. Usa sa mga proyekto ni ini mao ang sapa dinhi sa Barangay Tejero sa Dakbayan sa Sugbo nga kanunay muawas kun dunay pag-uwan. Makita nato karon nga nagpadayon pagihapon ang pagtrabaho ni ini. Nakuhaan sa pughabig sa MyTV Cebu News Team ang DPWH 7 Cebu City kabahin sa ilang reaksyon sa protesta nga nahitabo atubangan sa ilang buhatan. Peto gid namo ang katungod sa mga katawhan nga magpagawas sa ilang gibati, no, ang ilang pagkadismaya amo nang girespeto kay maskin kami mga empleyado biktima sa misbaha apil sad mi, so kita tanan ani walay exempted aning baha, kita tanan, so amo ginang ginasabot o girespeto ang sentimento sa mga tao. We're hoping we can address the concern of the Filipino people. Mipadayag sab og kasagmuyo ang chairperson sa Bayan Central Visayas, Jaime Paglinawan, nga ang mga opisyales sa local government unit igo na lang mihimakak og naghinaw sa mga pamasangil. Apon mga local government units, dili pa mi kasulti pa karon kinsa. Kay puro man nang hinaw, no, ang mga LGU karon, ang konkretong makita pagkakaron ang kini karon nga panahon sa baha, panahon nga mag-ulan, kuyawan ang ato mga kabos, na sila pa'y mapasanginlan, patakaglabay sa basura. Pero ang tinuod nga culprit, anomaluso ang puno sa korupsyon nga flood control project. Kini si Liza May Piñaranda, alak sa MyTV, Cebu.